Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Nabagi ko na rin, ma'am. Bakit di ko kaimbag na rin? kasarangan nga kasinatian. Naano'y tinig kong lab. Sure ka? Magkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasod. Sa atin mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani ng Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa atong mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing adalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug tungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Nga gipadaka nato sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Melissa. Kaluoy sa Ginoo, gitugot-gud niya nga makalarga mi sa akong amiga nga magtatrabaho sa Saudi isip usa ka domestic helper. Excited ko nga nibalita ni ini sa akong pamilya. Magulanon sad sa samang higayon kay dili uyon ang akong inahanog anak nga mularga ko. Dako na nagastuhan, ma. Maikog na kayo ko ni Tia. Chico, maayo kay ni anak-anak. Di ko musugot nga mularga ka. Chico, Nga nang mularga mo ka, ma. kinsa may nagsulti ni mo? Si Susan. Mubiya ka na mo. Kinsa namlay mo ati man ni Lula. Naku. Chico, dong. Dili na problema, dong. Kung sa'yo di problema, ma. Si Lula ati manuno na kayo. Niya ako. Kinsa mo sa'yo mo ati man ako. Mangita ra ko mo ati man ni mama og ingon man nimo. Kakita ka kang tarong-tarong na tao nga. Makaatiman na mo. Chico, Usa ba? Mami maanad gawa ka, ma. Malayo ka. Chico. Para naman nato ang akong paglarga, God. Para nimo. Pwede ramang kung gandi ka malargagod. Ani lang ka mo trabaho. Pareho sa una ba nga, tinira ka ni trabaho. Nganong kinahanglan maging nga ato kaslayo? Anak, naay opportunity nga dako ang sweldo. Dinhi sa ato pila ra may sweldo nga ako madawat. Gamay ra kaayo. Wabi ako makahuman og eskwela. Mas dako ang sweldo nako kaysa dinhi. Mas dako akong sweldo dito. Ug makatabang ni alang sa imong pag-eskwela hangtod nga makahuman ka sa college, anak. Basta, di ko musugot nga malarga ka. Chico! Mag-istoryaw na ta, dong! Nak! Maayo ka kay... Maayo ra imong pagkikan. Way supak sa imong pamilya sa imong paglarga. Hinoon, day. O yun naman sila sa akong desisyon. Yes, naana nang mabala ka. Pero ang pura magigatapat na tuan na, day kun. Nga maayo lang ang atong dangatan dito sa itong daugtuan. Ako? Dili kid maayo akong pagkikan, day Luna. Dili uyon akong inahan. Nag-uol kaayo to. Nagsigigilak. Unya, masakiton para 20 tahon to. Unya akong anak, nagsige po hilak. Waga di ko tagda paggikan na ako.
Mayo na lang gani kay nakasabot ras tiya na ako. Tuyo na ako nga makatabang ko niya. Kay naluoy na kaayo ko nga iya na lang tanang gasto. Mao gani niya itong tuyo sa paglargas layo. Andan tang mo sakripisyo alang sa itong pamilya. Labi na kay single mom ta. Way ba na nga makaabag na to alang sa pagpaeskwela sa itong anak. Huot agit kay akong tughanday, Luna. Nahuot kaayo. Mao gani bation sa usa ka OFW day. Dili man day lalim, day. Dili, gyud. Niabot gyud ang adlaw sa mga paglarka. Huot kayo nga kondukhan, samtang nagsakay nami sa taxi paingon sa airport. Kay wa ikalipay sa kong inahanog anak ang akong paglarka. Sige, ipagawas lang na dihang kaot sa imong dughan, ha? Samtang niapatas taxi. Aron ninigabot na to sa airport, gaan-gaan na imong dughan. Dili na ka magilak sa aeroplano. Day, Luna. Niara kita sa Saudi, day. Hala, day, Mel. Linduta, uy. Mao din ang airport sa Saudi. Mao ko ni ang pinakadako nga airport sa kalibutan, day. Ang King Fahad International Airport, da, ma'am. Kapiyak, tako, uy. Dili ko ba katuo nga naabot na din hiday. Mao gyud. Nindot kayo lang airport, no? Grabe. Day, tana. Ato na to ang dapit nga ato ta papaabuton sa musundo nato. Kay dadon pa ba ito sa Riyadh? Tana. Ayan, Milisan. He is asking if you are Melissa. Nam Sayed ati, Sayed. Ana Melissa. Oh, you know how to speak Arabic? Nam Sayed ati. A little. Because we study a basic Arabic before we go here. Ah, Jayadun. Very good. Madagalat. Tatahada tulariabat to kalilanan. Tamamun. My husband don't speak English, so I will be the one to talk to you. I assume you already read the contract. Yes, ma'am. Sorry. Nam Sayed ati. Good, good. We are going to process your ikama. You just wait for it. Okay. Sayed ati. Taujiu Jayadan. Askat, etrukli. Yadhabu. Melissa. Yes, Sayed ati. Go upstairs. You will see a stock room there. That is your room. Fix your things there and start your work. Okay? You can go now. Sugod man tayo ko sa trabaho. Di mo lang sa ako papahuwayon. Pero sige lang. Maugid siguro ni sila din eh. Trabaho dayon. Musaka na ko anang iyang giingon aron mapahimutang na nako ang akong mga butang. Tuula na anis at tupoy. Takhan pagi kaayo butang. Gibutang lang nila o katridri sa plin. Unya, kamay ra nga drawer. Inita din hiwi. Napaka-aircon din Ayay. Muragwa ra ba da? Agoy, patay ko ani. To electric fan sa kilid. Ay, salamat din taon. Mayo na lang na. I-message na ko si Tia o ang akong anak. Akong pahibawon nga safety ra ko nga naabot diri. Aron dili sila mabalaka. Melissa! Hala, gitawag ko.
told you to fix your things faster. Start your work. Yes. Yes, I will, Sayidati. Come here, come here. Oh. I will teach you what to do here in the kitchen. What to cook and how to cook. You must cook well. If you don't, I will not give your salary. Hala, kalain ko ani niya. Melissa, are you listening? Yes. Yes, Sayidati. Now listen carefully. Okay raman ko diri, tiya. Kamu diha, kumusta? Ay na problema ko, kaya ang tigbantay manggod ni Manang magsigig absent. Mukalit lang ka, dili mo tunga. Uy, mao ba, tiya? Hala, unya, ang tambal intaw ni mama. Dili din maati man, tiya. Hasta yang kaon. Aw, magkabuang nasad ko hangyo din sa atong silingan. Ay, paita, lisod, uy. Mao ba? Istoryahe yun niya ng tigbantay ni mama, tiya kung nun sa iyang plano. Kung ganahan pa ba siya mo bantay o dili na. Aron po, makapangita taglain ba? Para mo ipuli niya. Mao gid akong buhaton. Ugma inig ari ato. May lagmo duty lagi to. Tawagin na lang, tiya. Ayon saon pagtawag, gawa man to'y cellphone. Ay, mao ba? Ay, tiya, palihog lang una ko diha, tiya, ha? Pasensya na gid kaayo. Balitain lang unya ko kung nun sa'y resulta sa inyong panagsulti. Okay. Uy, Melissa, ang imong anak ay nagpabadlong man. Dili na mo uli sa hustong oras. Pariha karon, wa pa gyud mauli. Unsa? Gabi naman, tiya. Wa pa mauli. Mao lagi. Sigihan akong tawag, dili ko to bagon. Mao ba? Sige, tiya. Putlon una na to panagsulti, ha? Tawagan sa nako. May pa. Tawagan to. Dili gituod mo tubag ay. Kapila naman din ako balik-balik kag tawag. Di magid mo tubag. Daga na sa kikong message niya. Wa gid mo reply. Asam ka ning bataa, uy. Balak ka na lang hinuon ko aning bataa da. Ako man akong andam ani pamahaw nila. Manglaban ako. O niya manglimpyo. Tako ara ba nilang bayo eh. Takot ako giniglimpyohanan. Ay. Naamay ni busina. Asa man nun? Ako lilion. Naasa gawa sa gate. Nenabusina. Ako baka ning ablihan, no? Hawa mo ko may bagon sa akong buhaton, uy. Yung tao! Si Sir Ali? Unsa na yung gisulti? Patay ko ani, dili ko kasapot. Bilisan yung tao! Lisod good kung bago pa ka, ilabi na nga dili kaayo makamao mo in English ang among amo. Nga ako gamay pa kaayo ang nakamahuan sa ilang sinultihan. Wag ko makasabot sa gisulti sa among lalaki. Nasuko siya kanako. Asa muli! Tagay kasakit. Di na po kong kalitag ako. Yung tao! Pabrihan din ang gate. Okay. Okay, Sayid. Asa muli! Agyon! Saba aalker. Yes, Sayid.
Aba, kay Riaydan. You can speak English. I can understand. Ay, salamat intahon. My name is Melissa. I am the helper here. Oh, new helper. Good. Oh. Marusig yun. Hala, nadi si kuyog bata. Gwapo ka bata, awi. Cute kaayo. Iya ba ka ng anak? Ila siguro ning anak ang lalaki nga naabot. Melissa, come. Nam sayo dati. This is our son, Amir. Marhaban Sayyidi. He will stay here and our grandchild, Mar. Kumauman lang kita ini mo English si sir. Ingon kidi. Pero naglisod man noon siya glitok. Melissa, Yes, Sayyidi. listen. To me, you take care, Mar. You take care, Romal. While Amir is at work. Do you understand? Yes. Yes, Sayyidi. You can call me ma'am. And you can call them sir, if you like. Shukran, ma'am, sir. Careful, Omar, ha? Stay away from the stairs. Come here. Yalabo. Unsa ko, no? Hindi ko kasabot. Omar, I don't understand. You. Omar. Play. Makig-play ka ni Nani. Okay. Okay, let's play. Ka-cute, gini mo bata ka, eh. Play. Nani, play. Okay, sige. Ay, salamat intahon. Nakatuog ng bata. Makapaglimpyo na ko ron. Ay, puya, uy. Nadungagan man hinoon akong trabaho. Dahimo naman sa dinoon kong yaya, ani. Abi ba na kong helper lang ko. Tigbantay naman sa dinoon kong bata. Unsa? Gihimo kang yaya diha? Maulag giday. Gidugangan, gid akong trabaho dire, uy. Uy, di man ang pwede tayo, Melissa. Ang kontrata nga itong gipirmahan, DH ta, domestic helper. Dili yaya or nani. Ireklamo na sa tong agency, day. Ha? Oo, ireklamo na, day. Tawag atong agency. Ang atong gipirmahan sa kontrata kay DH, dili yaya. Okay lang kung punaan nila imong sweldo sa imong pagkayaya, pero ang imong sweldo mang good mo ori gihapon. Nga napunan imong trabaho. Lain na na ang storya, uy. Dili pinali magbantay bata, ha? Dapat nagkuha sa na sila yaya. Bitaw, day. Sa tinuod lang, no. Maglisod ako kuguman sa akong trabaho din, he. Kikinahan naman akong bantayan ang bata. Lihok man kaayo. Kuyawan kog madiskrasya dire. Makabuak ba ka ha o mahog sa hagdanan mo ni kuyawan ako. Ay, malipay na lang in taon kog matug na kay makalihok na ko sa trabaho na ko dire. Na, patay. Ngayon na ba ka nga strikto o strikta ni imong mga amo? Nadapugan man gani kasi imong among lalaki, diba? Kaya wala ni mo mablihi ang gate. Diba mo na imong iyon ako? O, day. Sakit talaga sa akong ulag, eh. Murag nga uyog akong utok. Nalipong mood ko. Ay, paita. Ako diri day no, swerte kay ko sa akong mga amo, mga buotan. Unya pinangga kaayo ko. Mao na ilang giingon day nga swerte-swerte ra gyud ko na imong kapalaran kung mag-DH ka dinhi sa Saudi. Naay makatiming kag buotan nga amo. Naasay makatiming kag salbahis nga amo. Kasulok. Aray kasakit. Why no dinner yet, ta?
Why? Sorry, sir. Si Fonya, Sayede. We are very hungry but no food yet. I'm cooking, Sayede. Almost finished. Why cooking late? Sorry. I'm taking care of Omar. That's why I cook late, sir. Nakasulo! Aray, kasakit sa kuko. Kagyapak sa kaldero. Baba, yak siyabi. Omar. Don't cry. Mama, stop! Omar, come. Hurry up. Finish it. And call us if you are done. Priscilla, grabe akong amo nga lalaki. Gaan kay kamot manapat. Sa ura bagyod siya manapat. Kung dili ko niya dapugon sa iyang kamot, bisan unsay iyang magunitan iyang ihapak sa kong o. Sakit kayo ang akong o. Kinuo ko. Ayaw kong pasakti. Sobra na niyang gibuhat na ako, Diyos ko. Dili na ni husto. Ako na bakang tawagan ng agency bahay hindi ako kahimtang karon. Hala, ako pa nagtawagan ng ako anak. Naon sa nakaroon dito sa ampo. Nagpamadlong naman ko no ingon si Tia. Ako i-message daan si Chico. Uy, naaman din ikisahan si Tia nga video. Gani haram di kayo niya. Ako ang tanaw ng video. Tagay pa, tutay lang. Hindi man tama kumbugan eh. Nindot gini ang tungtot na nga gigamit yun. Sorry. Nindot lang? Maibit akong gibayad sa akong sugo. Aw, patay siya ako. Huwag iya kong ilaron. Panitan niya ko siya. Suga boss eh. Suga boss ko ha. Isuga itong boss mga papat. Mga papat. Bitaw. Ha, ang. Wala na mausuro ng tinalawan eh. Oh, asa matagay? Hurot na boss eh. Naman tayo tagayin. Hurot di mo kita maubog. Ano? Mo palita. Kasi wala na problema ha. Ah, kadit. Ay. Takili na tani boss ko ay kuotan sa busa. Ano man na itong boss? May tama na mas boss. Mayo kay abunda taron boss ko. Gini. Palit dito pa. Di tamundag tagay ron. Naunsa. Ano ugod kayang butang kung di na to tagayan? Bago siguro nakadawat sa iyo na siyang mama. Ang akong anak, nagbisyo, nagdrugs. Dili ni tinuod. Ako tawagan si Tia. Dili lang unta ni tinuod. Melissa? Tia, unsa ning imong gisad ako nga video? Tinuod ni? O sa maday sa imong tanaw, dili na tinuod. Idatad na. Kaklaro diha ang video nga si Chico na. Diyos ko! Ngano man din taon? Ngano gibuhat man din niya? Diin makainig video, Tia. Gisenta sa akong amigo. Tagihan ang ilang giimnan. Nakailaman siya ni Chico nga ako pag-umangkon. Ayan ang gikuhaan ng video o iyang gisend na ako. Naglungot-lungot gani kong nagtanaw, ana.
Dili gid ako gustong mo senti mo ana aron dili ka mabalaka, pero nagkahuna-huna ako nga dili sad maayo nga limdan tikas giluhatan sa imong anak diri. Inahan ka. Doon na kay katuod basayod siyang kalihukan diri. Huwag ko magtuot niya ngayon yung mabuhat. Kabata pa niya. High school pa lang good siya, tiya. Ay, Melissa. Kasagaran karon sa high school, dali matintal ang bisyo. Manguryoso pa na sa sukod. O kung makasuway na, magsiki na na. Pwede lang sa uban nga magtinarong yun, ha? Kanang imong anak, wa na maghunahon na sa imong kahago diha sa Saudi. Samtang siya isigaw laki lang dire. Dili maminaw na ko. Nagbildi pa kaayo. Palihog ko og message na ko tiya hakon mauli diha. Kaya na ako manawag di mo. Kaya gato ko manawag diha, dili mo ko tumagon. Oh, sige, message di ka. Ay, kumusta man ka diha? Okay na tiya. Okay. Pero sa imong dagway mo, dili ka okay, Melissa. Okay na lagi ko tiya. Gusto na ako makiksulti ni Mama, pero natuhog naman ka ha. Sige na lang. Sunod na lang ako manawag. Bye na, tiya. Amping mo, tiya, ha? Kasakit sa kuko. Napahaw ka ako pananaw. Ako sa diihig tabi. Nalipong man ko. Puntag naman di ay. Nakatuog na akong diretso gabi na. Mubangon ako aron makaluto na. Gamay na lang ang kuwang. Mahuman akong luto. Kinahanglan nga mauna ginin ako kay madapuga na sa kuwan ni Sir Ali. Dali ara ba makapanapat eh? Oh. Uy, si Omar. Nigawas sa kwarto nilang Sir Amir. Ano nakagawas man ang bata at taon, uy? Ampli ra ba na ilang pultahan? Play up there. Oh, uy, hala. Padong sa may hagdanan si Omar. Ay, Ginoo ko, Omar. Omar, mahuwag itaw ka sa hagdanan, uy! Ayaw diha, Omar! Melissa, what happened? Ada ta? Omar! Melissa! Melissa, what happened Melissa! to you? Stand up! Stand up, Melissa! Stand up! I can stand up, Sir Amir. My feet hurts. It hurts. What happened to your feet? Let me see. Mom, it hurts, Mom. Please don't touch it, Mom. Sakit sa kutil. Dili na akong malihog sa kasakit. Daylo na. Nadiskrasya ko, day. Ha? Ano sa'yo tabuha, day? Nahog ko sa hagdanan. Niya sakit kaya akong tiil. Maglisod kong lakaw, day. Grabe ka sakit. O sa may tabuha nga nahugban ka? Yunsan man ka nila? Gitoyo kaghug nila sa hagdanan? Imong among lalaki ang naghimo ni mo, ana? Nagtuo kong amiga nga ang amo na kong lalaki ay nagtuyo na kong hug sa hagdanan. Kaya nahibaw man siya nga mao kini ang kanunay nga mo dapat kanako. Suko kayo nga kong amiga. Walang una kong magpahibaw sa kong pamilya kay dili ko gusto nga mabalaga sila. Mauni na hitabo, day Luna.
Nagluto man ko para pamahaw. Unya hibog na lang ko nga kalit pa lang ni gawas sa kwarto ang bata. Ambot sa doon ganong nakagawas. Wa siguro masira ang pultahan ni Sir Amir. Di pa doong sa hagdanan ang bata. Mauto ka nagdali kong apas niya. Nidagan ko aron akong ipalayo sa hagdan kay naaman sa hagdan good. Na, ako naman hinuin na slide. Mautong nalahos kong kahug sa hagdanan. Akong tiil may nagrapihan. Day murag naagin ni bali akong tiil day ba? O baka naay na crack ani. Di masabot ang kasakit eh. Ay, nyaw sa magibuhat sa mong mga amo. Uwa ka nila dada sa hospital aron ma-check up na imong tiil? Wa raman sad sila magtagad day. Akong giingnan nga sakit na kaayo. Ila ra magipaplasan og gipaputos ra. Mawa ra ko nun eh. Og gipainom ko nila og pain reliever. Pero dili makadot sa grabe ka sakit eh. Ay, naunsa naman tao na day, uy. Dili na mahimo, uy. Nga gipasagdan lang kanila diha. Wa ka dala sa ospital. O anya ang kaon nimo? Di man ka makalakaw. Gatiman ka nila dala sa mong kaon. Hatdan ko nila og kubos day. Mora na ilang ihato diri na ako sa taas day. Uy, unsabot na. Tibok adlaw mora nim gikaon. Uy, di man tao na maayo lang gibuhat nimo, uy. Wa ka dala sa ospital, unya wa kay tarong kaon diha. Tawagin atong agency day, pahibaw sa mo kahimtang. Kay manawag sa ko sa Philippine Embassy. Di na pwede lang gibuhat gyud nimo. Gipasagdan lang kadiha nga nagantos ka sakit ang imong mga gipati. Iyahay lang gid sila lakaw diri day. Pila naman kaadlaw nga hawa ko makatrabaho diri kay sakit makaayo. Wa gid sila magtagad na ako diri day. Elijah, who is that? Where you are calling? Oh, Sir Ali? Give me that phone. No, sir. No, sir. Give me my phone, please. No! Here, use this. Do your job. Go down and work. Kasakit yun. Grabiha ba yung adi, uy? Patrabahoon ka po ko bisag naglisod akong barog. Dili pa kin matunog ning usan ako katiil. Tagaan pa kong crutches. Pero sakit gihapon kaayo. Saan man itaw na ako pagliho ka ni, uy? Ila pagigikuha ako sa phone. We will go, Melissa. You must do your job. You can do it. Ma'am, can I ask a favor? Please bring me to the hospital, ma'am. I can't manage anymore. It's very painful, ma'am. I need check up for this, ma'am. No need, Melissa. It's okay. It will be okay soon. You're not dying. And you will not die just because of that. Baba! Dad and Adab! Alay, Gadimon! Melissa, open the gate! Hurry! Ako pag-ipaablihon sa gate? Kasakit yun. Diyos ko. Diyos ko, tabang. Doon na lang ko sa gate. Ay, salamat. Sige na naman pusina. Padalion yung ko. Lisura ba yan gano'n eh? Hurry up, Elijah! Brown! Ni ano sa padung na ko. Ikaw lang! Very slow! We are in hurry! Kasakit sa kuko. Very slow! We are in hurry! Adi Molfi Aditi!
Ulan! Diyos ko, kabait sa kong kahimtang. Tabagi itaw ko. Ayaw kong nasagdi. Luwas sa itaw ko, inigimperto nga ako na ibutangan karon. Maluoy ka. Maluoy ka, Diyos ko. Tita, mayo kay nakontakti ka. Dili mayong kahimtang ni Melissa sa iyang amo. Nagkinahanglan siyang tabang nato. Mao ba? Wa man siya magsulti na ako, anak, dahil na. O, tita, kaya dili mo siya gusto nga mahibaw mo siyang kahimtang din Dili siya gusto nga mabalaka mo. Labi na kuno iyang mama. Nisumbong siya na kung ang dili mayo yung kahimtang siyang amo. Unya, ni puno pagit ko no ang iyang anak nga, naghatag og problema, nagbisyo. Tinuod ka na, Dayluna. Pero sa ako nadunggan karon gikan ni mo sa kahimtang ni Melissa. Ang ngayon lang nga siya ang unahon natos pagtabang dai. Kay naa siya sa layo. Wala ing magkatapang. Labi na nga matod mo. Gipasagdan lang siya sa iyang amo. Si Chico, ako ni bahala niya dili. Og matod mo, gikuhaan pagid siya sa cellphone niya. Mangwa na siya makakommunicate na mo. Nato, tinuod ba na? Oo, tita. Moy akong pagtuo. Kaya dungog magin akong tingog sa usa ka lalaki nga arabo sa pang nagsulti mi. Nangutanan siya kung kinsa ko ang kasulti ni Melissa. Unya niingon siya nga give me that phone. So ako nasabot nga gilabni gid iyang cellphone. Nadungog sad nako nga niingon si Melissa nga give me my phone. So klaro lang gid kaayo nga gikuhaan siya cellphone, tita. Sa ato pa dili na siya maka-communicate aron makapangayog tabang nato. So kita na lang ito muliho kung magitag paagi nga maluwas na to sa siyang kahimtang. Mauya kong plano nga, i-report gid din ako sa Ministry of Human Resources and Social Development. Tawagan ako ilang hotline. Dili gid ni mao ilang gibuhat good. Kinahanglang isumbong ni. Illegal kin ilang gibuhat tiya. Tabangan itaw na to nga kung pag-umangkon, Dayluna, ha? Ay kabala ka, tita. Maugig ka na akong buhaton. Kana lang yung pagkuha nila sa cellphone ni Melissa, illegal kaayo na. Violations of human rights na. Mapasalamaton kaayo ko sa kong higkala nga si Luna kay wag ko niya pasagdi. Iya ko kong kitabangan o giluwas sa kong kahimtang. Siya ang nagkontak sa mga ahensya sa gobyerno nga mahimong makatapang o muluwas kanako. Why katungod ang employer nga makuha sa personal things sa ilang employee? Wala sa regulations of domestic workers na kuhaon nilang cellphone unsa pang butang sa ilang trabahante. Sige, tita. Ako na nilihok kon ron diri. Og ikaw, report sad ka diha sa POEA diha sa ato, tita. Dili na ako maato sa kasakit. Lisod kayo. Nagot ko tagmayo ka kutil. O diya ilang pag yung trabahoon. Bisag lisod na kayo ako kahimta karon. Nagot-got kay mayo ang kasakit. Halos ikamatay na ako. Gihilantal pa ko. Nagkurog pagit ko. Huwag pagkani ko nagkain nilang tambal. Sigurado nga manapatan na saan ko rin inikuli nila. Kaya huwag yung ko makapaglipyo. Bintahan na lang kanin yung maglabas sa washing machine kay mahimo naman ko pagbarog. Pero ang pagpaglimpyo, diligid ako makaya. Gapa na ba nila ako, Lord? Ganisumpak ko sa kong inahan o anak kabular ka. Gaba na ba kinina ko?
don't prepare a dinner. What did you do here, Melissa? You did not clean the house. You did not cook for dinner. Why? Stop! Don't hurt me! Kapaya yung mama. Yaba ba? That is the day, Masyo. She's in pain. Can't you see? She can stand. Can't walk better. She cannot work and do her duties. Can't you understand her situation? Formula. I smooth ya, Amir. No. I won't shut up. I beat the Melissa. You have to let her rest. No! She didn't work for 2 weeks. So I would give her salary for 2 weeks. Mada? Ma'am Marcia, ma'am, please don't do that, ma'am. I need my salary, ma'am. My family in the Philippines needed my salary. Medicines for my mother and tuition fee for my son. Please have mercy, ma'am. No! You don't get your whole month of salary. Lord, please. Please, maluoy ka. Luwas ako inig akong kahimtang karon. Asa ko na inig impirtong tapit. Giyahiyag akong amiga o pamilya nga ila kong maluwas din Ginoo ko. Maluoy ka. Nay, Dr. Bella. Good morning, sir. Ma'am, we are here for Miss Melissa Barte. We received a report about her situation. Can we talk? Dagat kayo salamat sa imong pagtabang na ako, Day Luna, ha? Sabi ni mo, gusto na lang ko maghikog sa akong kahimtang. Kung wa pa ko maluwas, tingali patay na ko ron. Shh, igo na. Luwas ka na. Buotan ng Ginoo, Day. Dali ka niya pasagdan. Gigayahan rasad ko. Kami ni Tita Susan. Nagtinabangay mi og dool sa mga ahensyas gobyerno aron kakatabangan. Og maluwas imong kahimtang. Salamat kid kaayo, Day. Tinuod ka kagigala. Og salamat sad kayo sa ahensya sa gobyerno nga daling nakaresponde na ako. Ila ka ipa-admit sa ospital, Day Mel. O niya ipa-check ng imong tiil. O kinahanglan nga operahan. Paoperahan na o sila na ang bahala sa tanang gastuhan. O bahin sa mong sweldo, ila lang asikasuhon. Sila na mo kontak sa imong employer. Busa ayaw ni kabala ka, ha? Luwas ka na. Ginoo pagkamaayo mo, cute. Salamat, Diyos ko! Naluwas ko sa impyerno nga kong nahimutangan, gumikan sa tapang sa kong hikala. Og tiya, bintaha gyud nga aduna kitay kaybaw sa pamalaod, ug asa kita muduol nga ahensya sa gobyerno. Kung doon naman gani kitay plano nga moabrot, aron dili kita madihado sa laing nasod nga atong atuan. Kaluoy sa Ginoo na kauli ko sa Pilipinas nga luwas, o gikauban ko na ang akong pamilya. Dinhinalan ko to, daghang salamat inyong magtatampo, Melissa.